Hello mga bahay, good morning. Good noon, maimpalis na pala. Good morning. Kasi mag-uwi na yung sister ko. And thanks God, we have the opportunity thank you. to Inday Kabkab. bond each other together with some of our friends. And wow, man-English. Organic ang palaya ngayon, nervous na mo. So, may galaw shoutout Mama Bring bistak sa Iya iyo. to nga, may galaw shoutout. Labil vlog. May galaw Ayun, shoutout. Stayari. All Lusog Tea, may galaw All. shoutout. And syempre, hatid kami ngayon sa aming hero, our Saan Dr. Shelo Doktora M. Shelo. Subiko. Together with her very Mother. supportive mother, Lakaw our new vlogger, Ate Irene Vlogs. Nanguyab Together with Jasmine Vlogs. Jasmine vlog. Jasmine! Nanguyab naman ka Jasmine. So, actually mga bay, nara diri jud ang airport. Oh, doon lang dito. Doon lang jud ang balay nila Mama Irene sa airport. Pwede na tamang laktod, but wa man tayo close diri sa gate. Di natin close yung ano, pero baka magtaka yung CCTV, bakit may pumasok na VIP? Laktod. Ang laktod. Kaya mag-ano na lang tayo, dumaan na lang tayo sa daanan na tunay. Yun, wala nang laman. Si katawa, kay puno na ni memory natin. Bisan din na kaya, sige gyapon. So, parang nahiwi yung mata ko. Sandali. Para pa dito. Yung antipara mo, Tir, isuot mo Kaya na. akong mata na uguan ba ya? Yung mata mo nawala. Okay na, Ter. Wala na ni. Sakit-sakit, hapdos gyapon. Pero kanang wala na nagluha. Hindi, nagalo-alo, sakit siya, pero wala So, na tong murag ka ng Murag So, Balas. so God, sana all cleavage, di ba? ala. Ala, May galap siya ng God. Sana all cleavage. Gapi. Oh, diba? Gapi, may galap siya ng gapi. Yan na si Kukuk. Gusto ko lang Garabon. Gusto ko lang Garabon magpasalamat ako na no kay Mama Irene, kay siya jud ang hero sa pagbakasyon sa ato ang igsuon kay wa jud tay laing mapaingnan nga katugan dito sad ko na to. Ngano? Wala space sa amo Luoy kay tanan dito. Oo. Dito Ang among ang Dito kami natulog. Uy mga bay, yung bahay na titirhan namin. Akala niyo lang malaki pero 4x4 lang 'yon. 4x4. Tayuan lang sardinas style. Doon kami sa baba. Oh, wala Para man sama-sama kami. wala Dito may kami pumunta space sa talaga kaya. second floor. Sabi ko kay Ter, next vacation mo na lang baka swertehin na tayo. Matuloy na yung bahay natin. Pwede na kayong lahat doon, ha? Kaya Welcome kayong lahat. ipon na kayong 250. Hindi po na kayong 250. Para Kasi magbaon kayo. Pag in pumunta case kayo na sa ano, bahay. kayo. Magpunta kayo dito next. So yung 250 na lang na pagkain sa labas, problemahin. Bahay, libre. Buy all tubig, kuryente, libre na yan. Libre. Bigas, libre din. Oh, bigas, libre lang. Libre din, yung mais na bigas lang. Mais pwede. lang yung Pwede rin libre sabaw na lang din. sabaw na lang din. Para tipid tips. Naminaw yung taon. Jasmine, sismusa man ka Jasmine. Uy, Smusa. Uy, nakayo si Jasmine di man gani ko Oo. sa bawra. ya, kuyog din ako kung baby girl. Sa tanang lakaw na ako, dapat na adjud akong baby Di girl. pwede. Sige, daman-daman. Pwede, mabili. Kay daman-daman no. Daman nun. Ma! Taod-taod, mama. Asa ko mama? Para pag naimo ko siyang mama. So, i-drop lang namin sa baby girl ka, Jod. I-drop namin dito. Aladay, i-drop na ka dito, Jel. Oh, wala. Uy, wala kaming ano ha. Yung ni-recycle lang namin yung damit namin. Di na mo. Oh, Kasi girls, ito yung suot ko kahapon pa. Tapos, kuan ka. ito yung damit na suot ko nung nung bumiyahe kami. Kuan ba? Ito yung pangibabaw ko pero Kuan kayo. ginawa ko lang sayal. Asa na pa nga? Oh, ginawa ko lang sayal. Kuan Gi-recycle ko lang no. Bye-bye, bebe. Asa man ang Bye, stand? Jel. Dada ang stand ha. Ina si Papa Hoy, na Jel, tawagan babay. ako siya. Imong gidala imong kuan katong. Uy, babay na ni Tita Tiri. Tupok-tuplok nandiyan na sa'yo. Nasa bisong daw niya. Iya bitong gisulde. Alala ba? Bye-bye. Oh, ala. Nas close to. Si wala. Imong bitaw siya iyang butang diri. Lagi niya. So, ang flight nito is 50 3:50 AM. PM pero the time now is ilugo muna natin ang ating mata kaya hindi ko makita ano ba yan. 17. 2:23 sa akin. So ayan na, ready na. Bakit mga ilo tayo? Aquino ba tayo?
Tayo. Bida, patry daw sa imo. Andi para kay murag ka Ganahan ka, imo na lang Wait na. lang. Ha? Imo na lang kung gana Ako na mabagay lang. ka, sige. Alo, uy. Gold kayo. Bagay sa'yo, kay may yelo man. Gold kayo, uy. Dili luag. Kay luag siya, imo na lang na. Imo na lang na akong balo nimo. Alo, daghan na kag ko. Wala man ko pabalo nimo, te. Gusto naman niya akong tutay. Makita ni Sigbin. Wala. Ibas na po kasi. Kuan ka nang palitan, dati ka kaning kuan ba? Saman. Mama, kaning singan ani. Kaning bang titays. Sa titays. Ato patagliluan. Dili naman diha sa Sa supermarket. titays. Unya, ang akong bag naman dito kung ATM, pwede naman mag-debit. Sa titas. Titays. Kuan din. Ang product sa liluan nga sikat. Unsa na pagkaon? O, naaraman ko'y mabit-bit raman, kiri ra. Kuan ganito Dayong to. naog ka. Galitas. Wala man ko ATM. Galitas. To Saan akong ang bag lagi galitas? nabilin. O galitas ka na. Mo na? Oo. Lagi. Yan ang sikat dito ng biskwit sa Cebu. Baka Kung patatas mabilin man lang na. yun. Baka Baka mabilin lang mabilin tayo. lang yun. Baka ma-exist. Kamay. Di bitbitin ng kamay. Oo. Kamay. Pahiramin mo na lang ako, te. Ibili ko pa sa lubong sa'yo. Ipalipat ko na lang, gapi. Gapi. Uy, batasan. Uy, batasan yung magbigay ng pasalubong, manghiram doon siya bibigyan. May bayaran lang. Unique. Bayaran, ilisunod kita. First time, no? First time yung nakarinig ng ganon. Magpabaon niyo ako. Wala ayaw pagkatawa ng ganyan. Eh, dugo. Doko pala. Magpabaon ako sana kay Te ng titays kasi meron na siyang nakaana ba basket pwede ra ano hand carry. Kaso May yung laman akong... yung card ko man nasa ba nabili na akong bag. Mabalik pa rin ka katarin? Di na diretso na yan. Patagpo na siya. Kailangan lang dala ko yung cellphone kay tawagan ko. Imong bag, kaya naman dito kay Tyren. Ha? Asa akong bag? Nakatarin. Wala man gud gidahan ng Inday. Ay, Isit ganyan. pag sure ka ganan mo na ne. Uy, unya dayon ang imong Wala na. labunon. Ako na ni. Parang Oo. sa init na nindot Isuot na. ni mo. Nindot sa Hindi kanang para sa init. Oo, sa lahat. Big love shout out everything. Iya naka-fresh din oy, nakaligo. Kasi walang ligo ko kahapon. Lain na jud ita makaligo sa kaadlaw no. Tang iganga gid. Lagi gabi naligo ko dayo eh. Tiging iganga. Nya wala lang jud ko naligo ko ka naglaban. So Ter, ingat ka sa biyahe mo ha. Okay, And thank you everyone. Regards mo ako kay Thank you sa Tike. lahat. Regards si And Tiki te. hopefully magkita din kami ni Tike ha, Tike. Big love shout out, kita din tayo ha. Thank you, And Sundog. Ingat ka te and hopefully Okay, nga salamat. nag-enjoy ra ka sa imong stay diri sa Cebu. Salamat sa naghatid din, Dr. and- Shelo. Yeah, and thank you so much di ay sa mga nag-sponsors din sa mga laag Sa no. mga laag. Ayon sa Yari and Covert, Label, thank you so much. And God Hinday bless. kap-kap. Impang, amping. Wala man ko nahimo. Sa man ako nahimo. Kung gipang Tour guide. Ha? tour guide. Mga kuwan. Hindi man kasi maliit lang Masahe, yun masahe. kasi yung spices marami. Kain. Aha. Pwede ba makaliko arong rasa siya no? Thank you Kay kay Silin 429. Ganda ng Cebu, kay Ikuan Jud siya. Ay di man ta ka Gani. Lagi dito rata. Wadjud na din nilang laag. Oo. Kay Kasi Silin. pero magtapal ako mamaya. Luyaw, mao naman to. Magtapal. Di ako Kinahanglan alam-alaman ng mga bata kay May gapon kasunduan. ta sila mulag ako lang gipalit ang ilang oras. Na may Gahapon, kasunduan. kay ingko Para nga. musugot ang Ha, baby. Ang Ingko lang, sige lang ha. Kita laag lang yung Jollibee lang. karon naman si Ati Tire. Ano sa man karon mo dai? Unya Karon gabi jud imi daw maggabi. dili to pwede nimo Karon may i-broken. akong promise kay di. Bati ra pa pramisa ng bata niya. Ila na ba nang madala tibuok nila Ang kabalo bitaw sa bata di man para tuo. Oo, madana na nila. So, di akong Magdalibi daw sila na mga bata, sila magulat sa gawas. Kunya, Ilan ilan, tan-aw ra sila. oo, ginan ako si Benji. Dong, kung napo kay kusensya, nang lingkod ra mga inan, kay gilibre na ako yung duha ka anak, basig pwede po minimo librehon duhan silin. Ingon siya, di, karon lang, kay librehon mo na ako. Si Benji. Okay, ginoo ko. Mega love shout out.
Thank you, te. Maayong pagbiyahe going back to Davao. Davao Yeah. City. Regards lang ko sa akong kapatid din na nga si Jane. Na ako'y kuan ito, na ako'y amiga jud kayo na asa Turin Oo, sila. oo, katuloy na. Siya yun. Oo, ito siya kamera na ino. Oo. Utan kina akong amiga and kaning unsay nga ni nagpray jud na siya nga tagaan siya bana nga para jud niya. And dream come true. Dapat atong binyag sa iyang anak na ako. Kaso Ay, pandemic man, pandemic, di makabiyahe. Karon okay na kayo. So kung okay na, mulaag na ko dito. Puhon. Sa Puhon. Turil di ay. So, ihatagan yun eh siya. Dili sa unahan, murag ramon magsaysay man to. Nakuan ko na. Padihara to ba si Dito Davao unahan sa City? sagingan, unahan sa sagingan ba? Mga kasagingan dito. Asa may Sa sagingan? Davao. Ata nating tiki. Asa may sagingan Mga dito? kasagir, kalapat dito sagingan sa murag ramon magsaysay. Dito na dapit sa bukid. Dito dapat. Oo, pero grabe kamayuhon sa iyang mga pamilya, labi na iyang mama. Ay naminyo no. Oo, labi na iyang mama. Mayuhon kayo, pinalangga kay kunila dito. Thank you ha, Ter, maayong pagbiyahe. Salamat sa lahat. Mama Irene, thank you. Shelo, thank you for today's adventure. Unsa man ni atangan ta? Asa ni ibilin si Tiri. Narao, Ibilin, Cebu. amo ibilin si Tiri. Imong ticket na diha. Nasa akong cellphone. Oh, sige. Abi na ko Naras akong cellphone akong ticket kay. naara dai diha. Sign lang nako Sige. sa machine. Wag ko na dai no online na sa di ay mo. Hindi, inana man dati pa pag wala kay bagahi, mas dali lang. Wa po ko experience kay halos balay ba akong dadon ug wala biyahe. Bantog ra. Daghag Dala. dala. Kailangan nga dito ka sa counter magkuha boarding pass. Uy, Ako nakuan bi rin ako. makuha. Kabo ka pila ka kilo akong over luggage, 30 kilos. Pero Mas dali ingon ani kay magkuha Pe- ra ka i-check in mo pero kay pagtan-aw sa immigration katong taga dito taga mga Kuwaiti gyud. Pagtan-aw nila sa akong passport nga 7 years na ko nag-service sa Kuwait. Ingon din sila nga, "Ya, habibti, hindi sugar mini wajid. Kanang dogay na kuno kaayo. Yala, sili kila Marakatir. Ingon sila. Yala, sili kila ga. Marakatir sana. Ingon sila, sige, dalhin mo na yung tanan. Ya, mingon ko Free nga na, nila, free na. sir, this one very important to me. It's for my kids. Man ako kailangan ko ano nunta. Ko yala ya habibti ana show pinti passport wajid sugar mini yala maasalama syukran wajid niya na pa